Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga bagataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Whitebird, hingkod na pangidaron, single ug taga-Salay, Misamis Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bahay sa akong lula. Patay na magud siya. Aron niyang isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Patay na yung silula, ma. Bising yun sana ko sa pagkatiman, apan nagkamsa niya siya sa kinabuhi. Basin may pagkuwang po ko sa pagkatiman niya, ma. Dong, basulang imong kaugalingon. Ingon lang yun ni Anang kinabuhi sa tao. Wa may mo kamot nato din sa kalibutan. Kitang tanan mga matay man yun. Og tiguang nasab kayo si Lula nimo. Panahon na niya nga mupalik sa sabakan sa atong Ginoo. Lula! Uy, nanas Eric, ay ako. Oy, ni ano des Eric, oy, ang imong maguwang. May kay nakaabot pa kini dinhi sa haya ni Lula nimo. Diha ka una dong ha. Sugaton ako si Eric. Sige, Eric. Ang akong half-brother. Abi, lubo bito rin. Oh, go! Iya ka malagi sa baybay. Huwag ka din masugat dito sa imong igsoon. Eh, itapukan dito od. Daghan ang misugat kay nang hatag og tagbanggato sa ato mga kaliwat. Ato ka. Daghan na ni sugat niya kay kwartahan mo kung na. Pandili mi suod ko. Bisan po, malagsuon mi sa inahan. Bitaw nga naman sad mo nga dili man mo suod. Managlahi na sa siguro mi og prinsipyo gaw. Ako, importante na ako ang among pamilya. Siya, importante niyang kwarta. Ha? Uman mamatay si Lolo, uwan ako mo trabaho. Ako na nagtima ni Lula. Pansiya, nilang niyaw siya og narbaho. Ug mo nang niasinso siya. Pero, hindi ko gana magisulti niya ko. Hangin na kay na siya nga nakwartahan. Yo. Ay, malagi. Tuwa dito ay. Nagpainom. Hasta nga alegriya lagi nila. Mabiton palayo ko. Kawa ko makauyon sa gibuhat. Imbis nga, doon na migihaya. Murag, nagselebra may noon sila sa pag-abot sa akong maguwang. Di gasto siya painom sa atong mga kaliwat. Apan sa nagluya si Lula, lisod kay siyang pangayuan og tabang. Go. Tinuod na. Daghan pang sukit-sukit kun unsaon ng kwarta. Kung anong siyang pangayuan. Nga wala balanlay, lain ko nung apo si Lula. Ang iya mga yaan ug uyuan day ko no. Ungad to ni mama gani. Maglisob gani siya tunol ngadto. Nya karon, pakitang tao siya nga bagabangkag inom. Gaw. Paliw lang ko badlong nila gawa. Ha, dili ang palabi. Kay, gihaya bes Lula gaw. Kay imbis magbangutan mi kay namatay si Lula. Mura man noon sila nag-reunion diha. Go. Ilubong ka na namula. Ayaw sa mong pagpanaw, ha? Mamiss yun ni Kala. Ayaw ka bala ka. Timanan ko ang tanan ni mong gipanulti o gitudlo na ako. Hindi ko kalimtan na. Dere dito. Itumot na slulan ni mo. Recorded by Orat.
Sa pagkamatay ni Lula, mas ako ang naapektuhan namong tanan. Kaya ako manggod ang nag-atiman niya human mamatay si Lolo. Samtang busy ang uban ko magigagaw silang kinabuhi, apan ako, gigahin ko kang Lola ang akong panahon sa pagkatiman niya. Human malubong si Lola, una ko pa giatiman ang akong kaugalingon. Nangita na sa kong trabaho para sa akong ugma. Og nagtigom ko, kaya nagplano kong iparepair ang bahay ni Lola. Kay dugay na niyang gustong iparepair. Apan nasakit na lang siya. Apan sa akong pagpauli, maon ni sugat na ako. Unya. Oh, uy. May nagpanday man sa bahay ni Lola. Kinsa mo ka na sila? Oo, man ko gisugo sa pagpapanday. Go! Oh, uy, sigaw Lando. Awala, ako sakto ko niya. Go! Wadi ka may bawgaw. Nga ang kwartahan man nimong igsuon ang nagpa-repair ana. Ha? Si Kuya Eric? Oo. Hawra lagi ang igsuon nimong hilawgaw. Salig lang na siya kwarta. Wa gid mi kapalag tanan oy. Anang iyang gibuhat? Si Mama? Hindi pa ba diha? Wa nas mama nimo diha. Ibaw baya ka nga naminyo na sa buglain si mama nimo. Ang imo magguwang na ang naghawd-hawd diha. O di panindutan masab gani niya ang baybay. Mula lagi sig tag-iya lagi. Ha? Mula sig tag-iya sa bay ug yuta ni Lula nato diha sa baybay. Unsa? Kinsa mo gipalanghiran nga repero ni mong bahay ni Lula, kuya? Ang atong bayaan og yuan. Sumama. Kaya naman. Wa break ka malipay nga akong iparepair ang bahay ni Lula. Kapirti naman gubaan eh. O gabo kayo mo dapat. Pero tanawa, tanawa karon, di ba? Hinot kayo sa. Hasta ang baybay, gipalinot ako. Murag resort na. Oh. Nisugod na day mo tiya nga girepair ni Kuya Eric ang bahay ni Lula? Ah, siya may na ay kwarta. Maong siya nalay nag-repair ana. Maayo man sa iyang tumong, kay gipanindutan man niya ang bahay nilang papa ug mama. Pero karon nga gipanindutan niya ang bahay ni Lula tiya. Makasusod pa bang mo dito? Ha? Oh, wa na oy. Di maikog naman mi. Gipanindutan na gud na sa imong maguwang. Aw, siya na'y magpuyo diha. Mao na akong punto tiya. Karon nga siya na nagpuyo diha. Imbis ang bahay nga kumon, sama ra nga gipanag-iyan na lang sa usa ka apo. Dili man na mautiya oy. Kay dili man gyud siya tag-iya ana. Nag-repair man na siya. Ay, dili naman noon ta makayanong yan og sud sa bahay ni Lula tiya oy. Kay murag ang akong maguwang namang ang nag-iya ana. May katungod sa mga anak ni Lula ug Lolo tiya. Ug kaming uban nilang mga apo. Dili na angay nga panag-iyahon lang sa usa lang ka apo. Ato ng tanan. Nag-uol ko. Kay ingon og sa pagpanagana nami og gamit sa bahay og yuta ni Lula. Kay lagi mura na kini og gipanag-iya sa akong half brother. Kay siya may kayang mo repair ani. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang bahay og yuta ni Lolo ug Lola wa pa kini mobahin. Apan gipa-repair sa akong half brother nga kwartahan ug murag siya na nag-iya ini. Magkatungod bago siyang mo repair sa bahay sa among mga apuhan nga apo raman siya. Ikaduhang pangutana. Wa mo palag ang akong mga iyaan o uyuan sa gibuhat nga pag-repair sa akong half-brother sa bahay sa among Lula. Kay lagi siya ay kwartahan. Makatarungan ba ni? Ikatulong pangutana. Kaming ubang mga apo, mibati og pangigi ini. Ilabi na ko, kay ako ba yung nagkatiman kan Lula hangtod nga namatay ni. Unsa may among buhaton, aron mahatagan sa mig katungod sa bahay ug yuta sa among apuhan. Ikaapat, ug katapusang pangutana. Kaming mga apo, naa ba may bahin sa bahay ug yuta sa among mga apuhan? Unsaon man amo kini sa pagbahin? Kay duda kung gitunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan. Aron dili na lang kini mo palag nga siya ni repair ug nipuyo sa bahay ni Lula. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Whitebird.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ug karon nga adlaw akong tingog ang inyohang mapaminaw para mohatag sa tambag sa mga pangutanang may punto legal. Of course, no? Ako ang partner nga si Dr. Obra ang mohatag unta ninyo og tambag-tubag sa inyohang mga medical nga mga pangutana. Mao na ay namo pagdugay ipadala ang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw og hinaot unta nga sa matag paminaw ninyo no makakuha mo makutlong pagtulunan, inspirasyon no kadasig no sa kinabuhi kay guys kitang tanan ba naagyud tay kanya-kanyang gibago unya kaning mga problema nato wa gyud ni gihatag sa atuan nat unless kibaw ta mo handle ani mo na be confident and be trusting salig lang nga masulbad rani kaya na nimo ay luya-luya din ha dong day no bangon padayon lihok no chin up no heads up and then smile ana ra gyud ning kinabuhi day rampahan lang ni nato good dasig lipstick ray kuwang ani padayon ta padayon no. Greeting sa tanang mga naminaw nato silang mga balay, silang mga opisina, silang mga tindahan, silang mga sakyanan, no? So padayon lang yun mo. And thank you kaayo for always trusting sa atuang programa. Punto legal ta karong adlaw White Bird ang alias sa atuang letter sender taga Misamis Oriental ni si White Bird, no? Kabahin sa balay sa iyahang lola nganing panaw na sumuni iyahang mga pangutana guys, ha? Una niyang pangutana, ang balay ug yuta ni lolo ug lola wala pa kini mabahin. Apan gipa-repair sa ako ang half-brother nga kwartahan ug murag nag-iya ani agoy. May katungod bagod siya nga mo repair sa balay sa among mga apuhan nga apo raman siya. Now, salamat kung imo ang gipaayo pero wa may nagsugo nimo nganong imo man ang gipaayo no pero may kagkatungod nga manag-iya or muasta nga tag-iya kung pananglitan man gani no nga gi-repair sa imuhang half brother unya naapa ang mga ginikanan di ba lolo so naapa kung naapay buhi sa next level wa pagyud ang tag-iya anak kani pa nga level no kaning mga anak pa si mong lolo or imuhang mamagpapa o ilahang mga tiya dili pagid unta siya kaasta labi na og half brother raman ni siya no kanang mulugar gyud unta ta ug asa ta sakto pero iyahan ang gi-repair aw salamat ang ako lang pangutana ani tingalig mangayo ni siyag magpabayad nga wa may nagsugo nimo no ikaduhang pangutana wala mo palag ang akong mga iyaan ug uyuan sa gibuhat sa pag-repair sa ako ang brother half brother sa balay sa amo ang lola kay sige kay lagi siya'y kwartahan makatarunganon ba ni ang ako anak kabalda ba ang imuhang half brother sa iyahang pagpaayo or naabay problema unsa mangyoy ato ang mga concerns ani nga iyang pagpaayo nadid-an ba mo or nakuan ba mo katungod kay for as long as i-recognize niya no ang iyahang ang uban nga mga tagtungod aside from niya nga maoy rightful heirs unya mo stay pud siya kung unsa ra pud ang iyahang bahin iya nang respetuhan I think dili gid na siya ingon ana kadako nga problema ha unya ang iyahang ikatulong pangutana kaming ubang mga apo mibati og pangigi kilabi na kuno siya nga siya bayay nag-atiman kang lula hangtod nga namatay unsa man among buhaton aron mahatagan sad mi og katungod sa balay ug yuta sa among apuhan pasabtunti ka, ningon man ka nga napakay uyuan iyaan. Meaning to say, naapa, buhi pa ang anak sa imuhang lula, no? Unya, sila pa man ang taga-sunod. Sila pa ang naay labing dakong katungod gyud no? Diha dapita. So, murag ako, kibaw kung nangigim mo kay insecure siguro or unsa ba pero ang naapag katungod ano imuhang tiyo tiya imuhang mamag papa imong mama no or imuhang papa depende kay sa igsuon sa imuhang tiyo ug tiya din ha ang inyong katungod ug wa namang gani mo ginikanan nga ka level sa imong tiyo tiya is ang share ninyo so nga makuha sa imuhang papa baron kung siya mo igsuon ana sa imuhang tiyo ug tiya no pero
dili man naingon nga wala mo'y bahin pero naa mo'y interest diha dapita. Ang sila magyud ang tag-iya ana. Siya mang dili siguro ta angay mangigi nga gipaayop, di ba dapat mapasalamaton ta basta wa lang pud muyatak-yataki pod sa inyuhang katungod anang balaya. But ato alang yung klaruhon nga ang nanunod pa ana dili pa kamo. Ang inyo pang tiyo-tiya o gimuhang ginikanan, ana, ha? Ikatulo og katapusang pangutana, kaming mga apo na aba may bahin sa balay o yuta sa among mga apuhan, unsaon man namo kini sa pagbahin, kay duda kong gitunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan. Aron na lang kining dili kini mo palag, nga siya'y nag-repair ug nipuyo sa balay ni Lula. Okay. Kanang pagpa-repair, kusa na siya dapat. Ang naay katungod, akong klaruhon, ang mga anak. Kay naa pa man, buhi pa man. So ang imuhang iyaan, uyuan, ug wa na ang imuhang ginikanan, kamo na amoy katungod isip sa usa ka bahin nga girepresentar sa inyuhang ginikanan. Kay mo man ay ilahang share ug mao pud ang ilahang bahin. Pero kung naa pa ang imuhang mamagpapa, wa gyud mo'y katungod mga apuhan. Ang kana pag yung level sa inyuhang uyuan ug iyaan ang naaana. Ang pagpapuyo din ha, pwede gina ninyong sabutan, no? Nga dili po siguro pwede nga libre ang iyahang pagpuyo, or kung nakabenepisyo man sad mo, no, kay gipaayo niya, dapat di pud siya magpabayad kay siya'y gapuyo, so dapat pud siya mobayad sa buhi, siya po'y magmantenar. Pero ug maabot ang panahon nga angay na nang bahin-bahinon, dapat iya pud nang respetaran ang mga rightful heirs. Kung kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya, anang yuta depende kung kinsa gyud ang buhi pa nga nanunod or angay manunod ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.